Hello, Pastor. Salamat kayo. Kay may nga. Nga po niya. Kanang malapit ako tama, Pastor, ba? Kay about sa kuhan sa war on drugs. Okay. Ni Presidente Duterte karong panahon. Okay. As a Christian pastor, especially Seventh-day Adventist, okay lang ba na, Pastor, na para sa imong sa nasod ninyo or sa pamilya nimo nga mo patay para dipinsahan imong kagalingon sa mga kriminal nga Pastor ba? Dili ba siya tupak sa Exodus 20 verse 13? Okay, na daw siya laki. Okay, dagan salamat. So kung pananglitan ang inyong panimalay gisulod sa usa ka drug addict unya mukuha og kinabuhi sulod sa atong panimalay o baka mang-rape sa usa sa imong anak, dapat lang gyud nga imong dipinsahan. Kung pananglitan sa imong pagdipinsa, imo siyang napatay, ang pangutana sala ba niya ang tubag sa balaang kasulatan. Okay, atong tanahon sa Exodus kapitulo 22 versikulo 2. Okay, Exodus chapter 22 verse 2. Kung ang kawatan, no, ibutan na natong context sa kawatan. Kay maumaora man sila nga prinsipyo. Kung ang kawatan hikaplagan nga nagaguba aron makasulod sa usa ka balay o masamaran sa pagkaagi nga mamatay siya, meaning to say nag-away gid sila kay masamaran ng kawatan unya sa paagi namatay siya. Okay? Basahan ko pag-utro. Kung ang kawatan hikaplagan nga nagaguba aron makasulod sa usa ka balay og masamaran sa pagkaagi nga mamatay siya, walay pagkasad-on sa dugo tungod kaniya. Okay? So klaro, kung pananglitan nakasaka siya, unya nag-struggle dito, unya napatay nimo siya, okay, sa pagdipinsa sa imong kagalingon, walay pakasad-on mo na gingon sa balaang kasulatan igsoon. So alang sa mga kawatan, pagbantay-bantay mo kay nganuman nga ayaw mo pagsalig tungod kay Christian ay inyong gisulod, pwede ba gyud makadipinsa ang Christian igsoon aron lang dili mapamanas-masan ang kinabuhi nga naa sa sulod niya na. Okay, follow up igsoon.